Subsub na ang preparasyon alang sa kasaulugan sa fiesta sa Mandaue City sunod simana. Naandang mga kalihukan nga nahunong tungod sa pandemya, mahibalik na sab. Ang report ni Nico Sereno. Naplastada na ang mga bleachers ug mga tents sa gawas nga bahin sa Mandaue City Hall. Alang kini sa mga tumatanaw sa street dancing sa Panagtagbo Festival. Ang Dan SB Kabahog, usa sa mga maagian karong Sabado sa mga dancing contingents. Kini ang unang higayon nga mahibalik ang Panagtagbo Festival sa Mandaue human nagka-pandemya. Sa ulugon ang tradisyonal nga panag-abot sa Sagrada Familia diha sa Mandaue City nga mahitabo matag Fiesta Senior. Karong tuiga, 8 ka mga grupo ang musalmot sa street dancing. Nagbutang na tag bleachers daan kay we will have 3 stations sa Panagtagbo nga dito mo kuan ang kaning atong mga judges. Matagabi pahigayon sab ang mga dagkong kalihukan ug kalingawan sa Mandaue. Yato mga nightling events counts pa rin. Padayon nagyapon ta rain or shine. So be here and be part of our fiesta activities. Karong Lunes sa ulugon sa syudad ang fiesta, isip halad sa patron nga si Senior San Jose. Nunot sa gipanglantawan nga pagdagsa sa mga tao, mo-deploy ang kapulisan sa ilang mga sakop aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw sa tanang kalihukan. Giban-abanang kapin sa 600 ka mga pulis ug force multipliers ang mutabang sa pagsiguro sa kaluwasan sa syudad. We have augmentation also coming from Cebu City and Lapu-Lapu. This serve as additional forces to Mandaue City to maintain the peace and order. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.